Alright, for today's video no, sos medyo gwapo-gwapo sa gyapog lighting na to dire na murag mo anyag-anyag sa tagamay. So sa dipa na to sugdan atong orimos dire atong mga yaw-yaws kinabuhi dire. Digo yaw-yaw ko ala ni siya kana mga points ra gud pud ni nga angay na tong matuto sa tong una-una dia. So sa mga bagong graduate diha no, so congratulations kaninyo. Ayos kay ni sugakod mo sa pagpa-eskwela, maayong klaseng tao mo. Ug sa mga ubang wala kahuman ug unsa pay mga struggles diha, tiwasan nyo pag-eskwela kay para inyo raman sad na advantage sad na kay dali na ta makakitag trabaho kay graduate ta ani. So sige lang, padayon mo sa inyong pag-eskwela, padayon gyud, padayon. And speaking of eskwela, bagong graduate, so mangita mo kitag trabaho diha. So naay uban diha nga kanang mga apply trabaho nga walay bakir. Nasa uban diha nga naay bakir. So kung mag-abot gani mong duha nga ang usa naay bakir ang usang wa, pildi gyud ang way bakir. So istorya, pildi gyud na. Depende na lang siguro og imong una murag si Albert Einstein. Pero bana-bana na ko no, murag pildihunon gyud ang way bakir gyud. Ang advantage bungod sa naay bakir, dali ra kayong proseso sa hiring. Kay bawo ka, gilakad naman na. Nya, gi-recommend na gud ka. So, ako employer na ni bakir, ako kaila ba na nya na siya gi-endorse. Siyempre, akan na akong pilion. Di na ako magtanaw sa qualification ana kay gi-recommend naman. So bisag og dili qualified basta kay gi-refer ana gyud ang panahon karon. So kung gusto mo makitag trabaho, bakir pangitaa una. Nya kana mga dagway sa nang mga gipang bakiran, grabe ka kumpiyansa na. 101% ang kumpiyansa sa kaugalingon ana. Kay gi-refer god. Lami sa kay paminawon nga nay kay bakir kay bawo ka. Dali ra kay ang proseso, dali wa na daghang langas na. Ultimo requirements ug wa ni mo ma-provide dayon, pwede ra na the next day or the next day basta ma-provide nimo. Walay limit na kay gibakiran kung ka way langas na. Kanang mga in-interviewhan nga style sa mga naibakir, wala ra pangutan-on ra ka unsay ngani mo dis ka ni graduate pag elementary, high school, college, unsay kurso nimo, human na. Ingnon ra ka nga tiksan ka pero nasud na ka. Ang competition sa dana perting alkansiha, ang ratio siguro na 0.001:100 ambot sa pagkwintas mata na. Bisa pag usa ka libo nang apply usar ka buk gipangita, ikaw ang pilion kay na kay bakir sa pagkatinuod lang. Imo lang yung ikumpara, graduate ka. Yang for example ang usa gibakiran pero kanang college level baro pa ka mag-eskwela. Pasok gihapon na. Ikaw nga way bakir, ayaw na lang pang-apply lang padayon, pangita na laglaing inana ng kasagarang duwa kay kang nang naibakir, advantage kay sa nga tanan na wa nay daghang istorya, masud gadayon sa trabaho ron sa pana. Bisa pagka nag-asa ka nga ibutang dili man gani na sa trabaho or sa nala kay palihok diha o na kay bakir na sa sulod diha sa unsa na siya nga ahensya, ikaw unahon. Bisan pa siguro og kanang ga-cut off na i-consider gyapon ka ana tungod kay kaila mo bakir nimo siya. Ako nang tambag magigkompetensya mo nay bakir, medyo di ta kaingon gyud nga kanang di mo masud, pero ang tsansa ana dako kayong tsansa nga ang imong qualification ana or imong chances of winning sa trabaho nga makuha ka is gamay kaayo tungod kay nay bakir. So sige lang, padayon lang sa kinabuhi diha, pang-apply lang, way problema, bahalag ma-hire sila, pangitag lain. Iyon ana ra ang kinabuhi. Nga na. Sige, bye.